Sa kilid sa dalan sa Father Selga, Barangay 8-A, Davao City, makita ang usa ka 53 anyos nga si Jerome Herperbes o mas nailhan sa ngalang Tatay Imok, usa ka PWD. Diin iyang naandan ang pagmasa sa balas nga gisagulan og semento aron iya iporma ngadto sa usa ka lapida. Sulod sa duha ka dekada, naandan na niini ang pagbuhat og mga lapida nga kundiin bisan pa sa kakulang sa iyang panglawas ang iyang mga kamot nga puno sa abog og semento maoy nagahatag kaniya og panginabuhi sa matag adlaw. Nagsugod ko ni 90s pa gyud siya sugod. 90s pa, mingaw pa kay diri. Basta mga linya 90s. Nag-practice na ko antod. Pinapahimo na ko. Antod karon mao na ni siya. Siya na disable man ko. Di na mataka trabaho og mga construction di kanina akong abilidad ako man ni ako ang di kuan ako. Sayang man sad naman say pangingkam. Gibot tiyag pa niya nga mataghulman niya sa lapida. Makaangkon siya og ginansya nga musaka gikan sa 400 pesos hangtod 800 pesos sa matag adlaw. Diin kini nga kita dili lang igo alang sa iyang kaugalingon kundi makatabang usab siya sa pagsuporta sa panginahanglanon sa iyang mga igsuon og pag-atiman sa iyang mga binuhing hayop. Samtang iya sab gipasigarbo nga luyo sa limitasyon sa iyang panglawas. Siya nagpapili nga lig-on diin ang iyang tinguha mao ang mga nabuhi sa hustong paagi nga dili makalapas sa katungod sa uban. Okay. Pasigarbo gyud nako nga ang akong panginabuhi nako marangal gyud ni siya kay wala dili man ni siya wa man ko nang lupig og tawan eh. Ang tao pod may modul sa kuam. Ay mo sila inana. Pahimangno karon ni Tatay Imok alang sa susama niya nga adunay kakulangon sa panglawas nga ang kalisod dili babag sa pag-abot sa pangandoy o pagbaro sa kinabuhi. Diin alang kaniya nga ang trabaho o pagpaningkamot maoy pamaagi aron makapakita nga patas ang tanan sa pagpaningkamot sa adlaw-adlaw. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.